Liwat ang anak ko. Hadlok yun siya basta ngit-ngit. Pero kung asa ngit-ngit, adto man na sad sila magdit-dit. Oh, daghanag kanding oh. Oh, naman. Daghan man sa dinog sagbot diri, mabuhi gud ang mga kuan ani. Kanding dire. Kanding. Tanawa na atis. Murag hinog na ni. Maraginog na lang kaya. Dire. Ano? Kaya. Ayo. Mama. Panghatag na sa mga bata na bilin. Ayo, ay labdi dala. Ilaw mo niya. Ilaw pa? Ano naman yun ba? Ilaw. Ito. Tabangan na sila ya. Tabangan na sila. Ay, picture ba? Oh, kapati. Ano, naghagwa-hagwa na sila. Kala ko po. Mandang. Ibuhian naman sa nila diya. Ang tag-iyaan ni nara sa siguro na diri nagpuyo. Bawang tayo. Tais Oh, naman. tais kanding man ako napahuwan. Mas tigbawas pancho na mga tais kanding eh. Chabis family. Daghang Chabis po dito sa amo. Hindi ya. Mga sikat na sila ng mga apelyido. Nindot sa to, itong kato nga kuan ba masuliyo na siguro na. Naka nga lugnanan ba na ikon sa igbaw. Wala day gibalay ko day na gibuhatan. Murag nanimaho man diring kuan kanang dili ngo nato. Ano? Malimpyo ra man sa ni puhon hapit ng kuan kalag-kalag. Hindi mo na rin ya. Limpyohan yun na. Kaya man sa ni siya masunog kay tigit-tigit ba. Kaya nasunog ni sila diri patay gid. Mahal dyan ka rin pa. Na. Saan naman na? Idan kay mga suok-suok ba? Daghan kay dit-dit ano, labi nagngit-ngit ni diri. Kabal na. Mahulog-lubong nyo. 2020 yun. 2020, last year ni. Ano yun yun? Ang yun dyan. Mga dyan ay gontas yun. Siot kay diri ba? Nauditan niya, noon. Ay, kuan gipang labay lang mga kuan, ano. Gikan na gipang habwa. Naglabay. Nagtagay anak. Ayo, laina di agi. Nakatamak pa lang inong tadin hagkuan. Kinang tibuok yun kay nga. Kain. Dili. Kalabira ba? Ngisi. So, oy, trespassing na mo. Ano na. Hala. Asog sa langit to. Dili. Oo. Dili na. Clouds. Clouds hindi na. Gray clouds. Ay, awas na yun. Nuli sa black ni Bog. Naghagwa-hagwa na sila. Sige, ta na. Nganto na to. Kuan, sige no. Uli na to. Kuan mo ano. Abdan tagabi diri. Ay, Ano? kuan kayo ba? Walay sipra. Na ang sipra dahil ko ano. Ilauluhan. Hindi to.